pa mo mahitungod sa nasod sa atong Ginoo. Ang nasod bitaw sa atong Ginoo nahimutang kini sa tunga-tunga sa magkaaway nga mga nasod kaniadto, namely Mesopotamia o Egypt, including Asia Minor. Ang problema sa mga Palestinians, mga kaigsunan ko dakang Kristo, ingon ini, kung kini bitang magkaaway nga mga nasod maggubat, kung kini bitang magkaaway nga mga nasod magyera, ang ilang battlefield mo ang Palestine. So, maingon nato nga walay seguridad ang mga Palestinians. Apil na niini ang ilahang kwarta, ang ilang mga kabtangan, ang ilang mga properties. Ug tungod kay wa pa may bangko kaniadto sama sa atong mga bangko karon, busa unsay ilang ginahimo, ang ginahimo nila, ang ginahimo sa mga Palestinians ingon ani, sa dili pa magsugod ang giyera, ilang ipanglubong sa yuta ang ilahang kwarta, ilang ipanglubong sa yuta ang ilang mga properties, hoping kahuman sa giyera ang ilang kwarta, ang ilahang mga properties ila kining balikan o ila kining kaluton. So mao kini ang sitwasyon nga gigamit sa atong Ginoong Hesukristo to bring about the message of our gospel today. Matod pa sa atong Ginoo, ingon ani kuno ang analogy. Ang giingon dinhi nga buried treasure which was discovered, matod pa sa atong Ginoo, ingon ana usab ang atong treasure spiritually speaking. Ang buot ipasabot sa spiritual treasure mao ang atong pagtuo, our faith, ang atong love relationship with God, ug alang kanatong mga Christians, that is our Christianity. And regarding that spiritual treasure, dunay tulo ka mga implikasyon ang atong Ginoo dinhi. Ang una, ingon ini, unsa may atong matawag ni atong lalaki nga nakadiscovery sa buried treasure dito sa umang. Ang tawag ni ato, simple lang, swerte. Swerte siya. Now, my dear friends, unsa man usab ang tawag sa tao nga nahatagan og spiritual treasure, swerte sab. So katong tao nga nakakalot, ang tawag sa iha, swerte. Ang tawag sab sa tao nga nahatagan, nakadawat og spiritual treasure, swerte sab. Tanawar gud ninyo mga kaigsunan ko dakang Kristo, dili bang atong Ginoo is not obliged to create us. Di man siya obligado ba sa pagbuhat nato? Dili sa obligado ang atong Ginoo to love us. Apan bisan pa ni ana, even if God is not obliged to create us, even if God is not obliged to love us, still He created us, still He loves us. So ang buot ipasabot ni ana mao nga pertigyong swertehan. Pertigyong swertehan. Apan doon ako'y isumpay ni anang maong swerte. Actually, let us ask ourselves, kamo ba brother or sister, sa inyong panuigon karon, how many times have you thanked God ni anang maong swerte ngayang gihatag nganha kaninyo? Sige daw, ipha daw. Kapila man ka nagpasalamat sa Dios ni anang maong swerte ngayang gihatag kaninyo. Basin baya og sa inyong edad ron. Basin baya og sa inyong pangidaron ron, never pa kamo nga nagpasalamat ngadto sa atong Ginoo. Pero kung ikaw wa pa nagapasalamat, don't worry. Don't worry. It is not yet too late. You still have the chance to thank our Lord alang ni anang maong swerte. Second point sa atong pamalandong, matod pa din sa gospel, giunsa man pagkakaplag sa maong lalaki sa buried treasure. Ambot kong familiar ba mo ni William Barclay o sa ka Bible commentator? Matod pa niya nga posible kuno nga ang maong lalaki was a farmer. And being a farmer, one day, samtang siya nagdaro sa uma, and of course, kung magdaro, di man lang sa surface ba, alpil mapod sa ilalom ni ini.
So kung magdaro, dili lang sa surface, kung dili apil po sa ilalom ni ini. So matod pa ni William Barclay, nga posible ko no, nga sa iyang pagdaro, ting! Doon na ni pagting ba? Curious ang mga farmer, busa iyang gikalot, oh my God! Sa iyang pagkalot, naka-OMG siya, the buried treasure. Which means, nga ang maong lalaki was doing his job diligently, and while he was doing his job diligently as a farmer, that was when he found the treasure. Now, what about our spiritual treasure? But na akong ipasabot ni mga kaigsunan ko na kang Kristo is this, nga kita usap, we can experience the presence of God, we can experience the love of God for us, even as we do our ordinary obligations in life diligently. Diligently. So sayop ang ginaingon sa uban that you can experience the presence of God only inside the church. No. That you can experience the presence of God only when you are praying. No, that is wrong. You can experience the presence of God even as you perform your ordinary task diligently. For example, bitaw, kamong mga nanay nga niya karon dinhi, o kamong mga nanay nga niya karon dinhi, kanabit ang inyong pagtimpla sa gata sa inyong mga anak. Di ba, ordinaryo ra magandang abuhat sa nanay? But even with that, you can experience the love of God. Kay kung buot magunatong hunahunaon, this child is a gift from God to you. Og diha sa inyong pag-alaga sa mga bata, you are showing your appreciation to God, who is the giver of this gift of life. So you see, kita? There you can experience your love relationship with God, and yet that is a very ordinary act, ang pagtimpla o gatas. Another example, mga kaigsunan ko na kang Kristo, kamong mga tatay nga niya karon dinhi. I presume doon ay mga tatay nga niya karon dinhi. Karon kay panahon naman sa ulan, ting-ulan naman ron. Nya doon na mga isami nga maglama tungod kay tulo na ang atop. Kinahanglan na og repair ang inyong mga atop. Now, even with that ordinary thing that should do as the father of the family, you can experience the love of God because remember nga sa inyong pag-ayo sa inyong atop, that means you are protecting your family entrusted to you by God. So you are responding to the invitation of God to be the caretaker of this family. And yet, that is a very ordinary act. So, kanang pag-repair sa gamayng buslot sa kisami, kay matuluan naman ang imong pamilya. Doon ay usa ka holy saint, usa ka balaan, nga santo by the name of Brother Lawrence. Kini si Brother Lawrence, ang iyang trabaho dito sa monastery, mao ang dirty kitchen, dito siya na-assign. O ang iyang obligasyon, mong paghugas sa mga pinggan, sa mga plato. And yet, Brother Lawrence said, even as I stay in that dirty kitchen to wash the dishes, I experience the intimate presence of God, just as I experience His intimate presence as I attend and celebrate the Mass. Tanawa? Third and final point sa atong pamalandong mga kaigsunan ko na kang Kristo is this. Matod pa din sa gospel, nga kini kunong maong lalaki sa diyang iyang nakalutan ang buried treasure, ang iyang gibuhat is this, iya kining gitabunan pagbalik, unya miuli siya sa ila, unya iyang gibaligya ang tanan-tanan gyud niya nga mga properties aron iyang paliton ang maong field where the treasure was buried. In other words, mga kaigsunan ko na kang Kristo, that He was willing to let go of everything, that He was willing to sacrifice everything aron maiya kadtong iyang nakit-an nga treasure. How about our spiritual treasure? How much are we willing to let go? How much are we willing to sacrifice in order to keep and to make grow
this spiritual treasure. Aron mas inyo pagyong masabtan, inyo pagyuding masabtan kung atong balikan ang history of Christianity. Because in the early years of Christianity, there were so many martyrs. Sa early history of Christianity, daghan kay mga martyrs kaniadto. Because in the early years of Christianity, there were so many martyrs, but ipasabot sa martyrs mga kaigsunan ko dakang Kristo, katong mga Christians nga gipamatay tungod sa ilang pagka-Kristiyanos. Kaniadto manggod, kung mahibalaan ka pananglit nga sa mga otoridad nga usa ka ka-Christian, sus patay kang bata ka. Murang daghan kaniadto mo deny, no, I am not a Christian. Busa kaniadto, di gyud mahimo kining atong ginabuhat karon that we worship in public. Kitang tanan sigurado gyud nga pagapatyo no kung nahitabo pa ni kaniadto, mao man bitaw hinungdan ko nganong daghan ang nahimong mga martyrs. But the irony is this, samtang nagkadaghan ang mga gipamatay tungod sa ilang pagka-Kristiyanos, lalo pang dumarami ang nagiging Christians, ang gustong magiging Christians. That is why they coined the saying, the blood of the martyrs is the seed of Christians. Karon nining atong kasamtangang panahon, wa naman tay ingon ana, wa naman tay susama ni adto. Di na ta mahadlok kung masayran sa uban that we are Christians. In fact, we are here today in public. We are worshiping because we do not fear, di ba? Wa naman tay hadlokan ba? COVID, hadlok ta. But we have our mask. Unya, pagkahuman sa misa, bisan pag imong isinggit di karsada, I am a Christian. Wa kay kahadlukan, di kapatyon. Why mo patay nimo? But then even now, there are still several ways with which we can sacrifice for the sake of our spiritual treasure. There are so many ways of dying so that we can make grow our spiritual treasure. Let me cite some examples. For example, suko kayo ko nimo. Gusto ti kang ipahiya, gusto ti kang pakaulawan in public, gusto ti kang sumbagon, and yet I get the enlightenment from God saying, do not retaliate, do not hurt him, do not insult him. Now, that means I have to die to my desire to insult you, to hurt you, but in my dying to that desire, I may grow the spiritual treasure in me. Another example, mga kaigsunan ko na kang Kristo, for example, you are not here. Wa ka din hibang. I am alone. Unya, doon ako'y nakita nga dakong kantidad sa kwarta, malaking pera. I know nga hindi sa akin yung pera at iniisip ko na kukunin ko ito. Walang tao, I am alone. Malaking pera, kukunin ko ito. And then came the enlightenment from God. You know, that is not yours, so do not take it. Meaning to say that I have to die to my desire to steal that money, but in my dying to my desire to steal that money, I may grow the spiritual treasure in me. Mao kana mga kaigsunan ko na kang Kristo, ang bot na akong ipasabot that we have so many chances of sacrificing, of dying to ourselves for the sake of this spiritual treasure. And that is precisely the question I want to live with you. Og mao kini ang akong pangutana. Let us ask ourselves, what are the ways with which I can sacrifice, I can die to myself aron sa ingon mas mulambo pagyud og magpabilin ang spiritual treasure dinhi kanakong. Palihog manindog
ato karong ipadayag ang atong hugot nga pagtuo ngadto sa Ginoo magdungan ta. Nagato ako sa usa ka Dios ang